Maayong buntag guys. Pagkakaroon guys, naglakaw na ko padulong dito sa ila ni Ma'am Amy. Sa baybayin ko nag-agi guys. O samtang nilakaw ko sa baybayon guys, nikuha ko og jutang view diha sa baybayon. Linaw na kayang dagat guys. Wala na habagat. Ato makita dinhi guys nga dunay mga mananagat nga nidunggo na gikan sa laod. Patag na kayo ang dagat o mura na siya lana. Mura na siya kalinawa sa lana guys. So daghan na gayud ang managat ni ini. Daghan ang gigutom og kuan guys, isda. Tungod sa taas-taas nga habagat nga among natagamtaman dire dapit sa Valencia guys. A few moments later. Ug ning higayon na guys, nakaabot na ko sa bahay ni Ma'am Amy. Niya sila sa dagat guys. Makita na to guys ang duha ka sirena nga walay ikog. Sila si Ma'am Ems ug sila si Ma'am Ems ug si Mayura. Anya day sila ani guys. Na surprise ko kaniya man dis Mayura. Hello guys. I want to vlog. Kagahi. Mga kadagat. Tugsaw na tay. Di ko maligog dagat lagi. Ay nakalimutan naman ako. Nakalimutan ko naman kahapong nagdaan. Uy, Inday Lili. Yes. Yung nag-happy birthday si Mayor. Ay, yes, guys. Swerte kay nako guys kay karong adlaw gimit jud nako si Mayura sa iyang adlaw nga natawhan. Happy birthday. Salamat Lili. Sada all birthday. Ma'am Em, sa ikasulti nimo ni Mayura sa iyang birthday. Tara nga tay kada tayo mahiya bitaw. Kay kastorya lang ko. Oh, yes, ma'am. Kay niya man siya sa imuhang balwarti karon. Ako na nagmata. Siya man kunoy naglinaw sa dagat rong adlaw. Bitaw no. Kanta kasway ngayon ani. Bitaw no kay si Julie mo ani dinhi magdamag hangin. Joke. Anja si Mayura linaw. Hala no. Ipagbigyan. Ikaluyan ta ni Lord. Agian bagid siya og crab. Nanay sudan. May crabs. Ang tail. Yay. Muna atong saluhan ron ng crabs. Yeah. Sir. Sir. Kasi kami mapukot na, sir. Bago das lagista inay. Ha? Bago das lagista. Oh. Magpaabot na dep ko ng tao. Kani mananagat man po ni sila mangsi makuhaan ni. Kami og naay mangsi kay galing ka di mo mangilog mangsi no. Ha? Kilaw ko dito gwa. Kilaw. Basta mo drinks og kuan chuba. Chuba. Gaw sa kana gaw. Sakay. Ha? Buting lang?
Mao lagi. Videographer. Hami ko ani mo ron. Ah, bulinaw? Mamsa? Ah, Picture ni Ma'am Sada. Haba? haman. May bamsa. Ang nine. Oh, Ma'am Sa. Oh, wow. Ang siguro itong daul tayo. Magpadaul raman ta. Pautpot. Sa Bisaya, pautpot. Kinsa man ang puna pagkuha. Manhak kami ya. Ora ko Sus lamian na imong rooftop ma'am og naidaghang namuwak na ibabaw na mga bumbil ba? Unsa man to? Kanang rooftop ba? Kaya nakakita ko rooftop kanang mga buwak bitang mubuwak, mga bagumbilya. Ano diha man mo kinday? Ana itanong mas ibabaw dagkong kaang parang mulandong ba? Adoy. Umutang pamahaw do na. Umutang pamahaw. Ya, Katong crab. Crabs. di up pwede di ay. Ay, nanapay mo ayo. Iya, waday no. Ikog na ra ng crab sa mga. Mga nipa, mga basba. Ani ning higayon na guys. Andam na sila ani mularga pa dong sa Alicia. Nangandam na sila ani. Kay ihatod na nila si Tatay Ariston ug si Nanay Lita, kauban nila ni Ma'am Flor, ni Ma'am Ems ug ni Brad Roy. Nagpakyaw sila ani guys og kuan kanang ban para hamugaway ang sakay ni Tatay Ariston. Namahaw pa sila ani guys, pero nanagsakyanan ani gawas. Kupot-kupot na sila ani guys. Pagbalo tibuok bali siya. Manang muli na. Muli na may guys, ali siya kay Mio ang na na-start tayo sa gamba. Suba. Ani sa sulsa. Ato makita guys ang ilang sakyanan nga ana sa gawas. O gato makita ang ato ang driver nila ni Ma'am Ems, si Sir Nelo. Nakurat si Sir Nelo guys kay pag ana niya nining dapita, di pa man ini kuno ang forma. Pagka karon sa ikaduha o ikatulong higan niya pag anhi, naan ako ng mga kausaban ang maong panimalay. Gapadayong si Brad Roy og tahop sa mais guys. Kapatabang ni Sir Nilo kay bugat man kayo. Bugat ning usang sakong tahop no. Guys, ang sakyanan ni Mayura kipagawas ni Brad Roy. Kay sila si Ma'am Flor, kauban sa iyang mga ginikanan, muuli sa Alicia samtang si Ma'am Mayura or Inday Mayura muuli po sa Tagbilaran. So magbuwag ni sila ni guys. Maguna laman is Mayura og lakaw. Samtang sila pod si Lay Helen ang magwang ni Ma'am Flor nga usa pod ka vlogger guys ani apod sa Valencia karon
Kauban day na ni Tatay Ariston ug Nanay Lita, sila ubana ani. Ni bakasyon sila guys kay mga ligo lagi intan og dagat. Nya kini sila hilig mang gyuday ni og dagat kay mama din ni kaabag ni Tatay Ariston sa bata-bata pa sa ilang pagpanagat. So malingaw jud ni sila guys og dagat kay naanad man ni sila og dagat sa bata-bata pa. O ang sakyanan ni Mayura dugay na kondisyon ni Brad Roy. Ug dinhi guys ni kaway-kaway na lang si Mayura. Kay siya may nag-una guys, paglarga nila. Ang wala man guys, isang kami mo lang. Kamu ni mo dai? Ma, ini huli mana? Ako may matawron. Lamin tag na pa lang tao, kauban ka dito. Ika duha ang tanahong kuan ron. Lisod pud mo ayaw ta kay naamay importante rong tawaan. Naamag taga PLDT. Mo testing pa man sila og mo connection ba di atong ila. Mo connect ba? Mo nang dili pa wad ag tao. Lagi mong vlog, Permanente ang vlog tay. nagsaka ba po? Kalais Ginoo. Pag-vlog ka na butang na iluoy butang mga katiguangan diri ba? Mao ba? Kanito sa amo, diay tiguang po nga para lagi na ginasara, balik na po gupir. Hi guys, good morning guys. Amo lang hatod sila sa Tatay. Natanda na mo dito sa family house, natin na family house kay Ginyo na kung sila sa Malay. Pero dito sa 3 days na sila din, no? Yes. 3 days sila. 3 days. Pero si Molano na po guys. I-subscribe po, like ang ilang channel. Kaya aron makapasal po. Diba mas tingin? Okay, nakatingin po yung wifi. Uy, di man di mao. Smart na ni. Tatay Ariston o Nanay Lita, salamat sa inyong pagbisita diri sa among lugar sa lungsod sa Valencia. Bye-bye!